Ang muda ninyo, kung mawak mo mananghid sa inyong amo, dili gid unta mo angay mulakaw. Nananghid sila na ako, mami. Kitams. Pwede may mga anam sa. Tasing, no? Tasing. Gutom kayo mong uy. Abot ninyo! Uy ko. Uy, sige. Ikaw. Tumako siya. Nag-imagine na ako itong humba. Inasal. Sige lang na. Pansit. Nami sinugbang baboy. Sinugbang baboy, sinugbang isda. Pahit na siya. Nahugan nila. Nagipil-pil ko. Malita. Di na ako amo eh. Uwe sama. Ikaw na lang sabot, anak. Kanya hayrang mulupa ang atay na ng ato mga sulugoon. Kay ikaw Ramil bodayon kag laban nila. Tinuod lagi, mami, nga nananghid na ako si Aya Ising ug si Ningboy. Mangutambong ko na sila sa bunyag sa anak ni Lea. Og nga nang imo manggitugutan, ha? Mami, simbahan ang ilang adtuan. Lisod ko silang pugnan. Kay kung pugnan ko sila, Ginoo na akong kontra na anak. Ako ra ba Ramil? Nahadlok na ko sa imo mga lihok. Tingalig mo abot ang higayon. Nga pasayloon mo ka ng imong asawa. Imposible ka na, mami. Dili ko hungog nga makig-uli sa maluibod kong asawa. Pero kung dili mapahawa ka ng babayhana dinhi. Nahadlok ko. Nga sa ngadto-ngadto, pasayloon mo ka ng babayhana. Gago ko sa tanang gago kung makig-uli ko ni Lea, mami. Sige, managon ako sa ubos. May pagigsultihan kong Yaya Ising. Hungog ka, Ramil. Kung makig-uli ka pa kang Lea. Ayats. Ari lang una ta palabay sa oras mientras natulog pang imong baby. Oh, yan. Gusto may problema na. Oh, anya ka nang daghan pa man itong mga pagkaon sobra na to. Tag-alang unya to. Ipadaan nila para ni Yaya Ising o Ninggoy ni mo ba? Oh, sige. Hatod man ka ko nimo. Oo, uy, syempre, no? Asa man na musugot ang imong lola o lolo kung dili ta ka ihatod? Unya, kumusta man ka dito sa ilang Ramil? Murag na immune ako sa mga kasakit, Yads. Murag di naman ko madutlan. Ambot. Ganun, hangtod ka nung wapamagid ko makakita og paagi. Kung unsaon ko paghugas ang lapot nga gisablig ni Ma'am Carmen sa akong pagkatao. Ang imo ra yung kaluha ang bugtong makaluwas nimo yan. Ang problema, Yads, wa na si Dong Leo. Hangtod siya. Biktima sa kabangis ni Ma'am Carmen. Ang giampo ko lang, Yads, nga may unta og mulampos si Lolo sa iyong mga plano. Batok ang Carmen Mercader. Yads, dako ang akong pagtuo nga mulampos ng imong lolo. Tulugod sila kabuok nga nagpanday sa maong plano. Hangtod nga di mulampos si Lolo sa iyong plano. Magpabilin una ko ni atong bayan. Pero nagtuo man ko, Yads, ba? Nga kahugasan ko ra ang lapok nga nisablik ni Ma'am Carmen sa akong pagkatao. Ug ni anang higayon na. Manaog mi si Baby Cristel. Ug biyaan ko si Ramil sa way paglingi sa among kagahapon. Unya, Yads, si Ramil, in love pa man ka kagihapon sa imong bana, dili ba? Yads, nakulit siya din. Suod sa akong kasing-kasing. No? Bisan pa sa iyang pasakit diha nimo? O Yads, pero nahadlok ko. Ngayon nag-abot sa adlaw sa paghukom. Dili na kasing-kasing ang akong gamiton. Kundi ang akong utok. Nay, nara sila yaw Jody. Lakaw, aron magigsulti nila. Dili ko lay. Hmm. Hawa ko. Gunong sa may batao eh.
Butan man ang akong apo ba? Gawas pa. Ay, managumpari naman mo ba? Ug kumari? Ay, ayaw ni anang uwa-uwakin, oy. Way pos ng taong burong. Mawag ko ba eh? Mawag yung mahungan. Aw, gwapo man din gusto ni Bailio no? Aw, si Inoon, gwapo man sa si Bailio. Tingali, gwapo-gwapa ang mga ginikanan nila. Oh, gwapuhan man si Santi, pero moreno siya. Tingali, naliwat si Leo og Lia sa ilang inahan. Gwapa din yung inahan. Dili ko makahatag nimo og komento bahin sa ilang inahan. Kay wa mi magkakita og sa ilang inahan. Oh, yes, attorney. Wow, good. Good. Nalipod ko si mong gibalita na ko, attorney. Nalipay ko. Oo, okay. Okay, sige, bye. Bye, attorney. Thank you so much. More power. Bye-bye. Wow! Josephine, good news! Good news! Unsa man? Ang attorney itong nanawag. O matud pa niya na may puluhan ko nung nga ma-reopen ang kaso sa atong apo. O mula na ako karusugbuhan para Manila. Aron pagkasikaso nining butanga. Lo. Mulang importante yung panagsultihan da. Excuse ninyo ah. Sige, padayon Ken. Magiwawon kay nang bata abard. Gawas nga manggiuwawon, maikugon pagid kayo. Mao na. Tiyaw mo na. Wala dawata ang premyo nga 50,000 nga akong ihatag niya. Balibaran. Pasensya ka na lang. Ay, angay lang sad, uy, kay isa ko pugod na nimo. Pero, ay kabala ka. Ako ipasalig nimo, ako isaan nimo Josephine. Nga, matuman ang tanang pangandoy sa imong kinabuhi. Labaw sa tanan, matuman ang iyong pangandoy na magkapundot pagbalik ang atong pamilya. Kung matuman man ka na, Bart, kung mapundo kog balik atong pamilya, wa na ko'y lain pang pangayoon sa Ginoo. Palipayo na kaayo. Makasalig ta niya, Josephine. O ako isaad nimo. Buhaton ako ang tanan nga magkapundok pagbalik sila si Lea, si Leo, labaw sa tanan si Santi nga atong anak. Kanin doon ta. Goy, Sige. pwede ikaw lang una din. Goy, man na kaglimpyo niya ka na. Ibutang naman lang na dito, oh. Sige sing, ako'y bala sing kay murag ganina ra tong ngita ni Musdong Ramil. O gani, doon sa lakot ng ramin kay Mark. Importante ko na siyang tuyo na. Baw na ko eh. Mangumusta tingali to partis bunyag. Mao yun. Ay, goy, usahay. Maglibot ko. Unsa kay maayong kaugmaon ng bata, goy, no? Kaugmaon. Hmm. Tingali kaugmaon ng bataa ug dili Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Uy, ano ko tawag? Ihisgot ka man. Kung adlaw. Ang kaugmaon man ka. Kaugmaon lagi. Bisa ko sang adlaw wa ugma, mao na yan kaugmaon. Ay, Minggoy. Kubayan ta ka, Minggoy, no? Amot, mabuang kong apel. Sige, wari, unsa na ko. Sidong ramin, ha? Kani bahala diha. Ano sa to sing? Bayan si Minggoy. Maray, diha. Sige, ay na ko. Sing, Isa man. ug di mo lingi batig naong. Hingi na noong ko. Karaot ka. Sige, ay. Una-unang lingi tikas-tikas tag imo sing. Hiyog. Pagkatoy-toy. Ay. Trabaho Minggoy, trabaho. Aron ang ayan ka mo dawat sweldo, trabaho. Wa pagid mo abot sa Lea. Naunsa man ko. Kung niya si Lea, mupatigbabaw ang akong kasilag niya. Ud ko na siya. Magpangita ko niya. Mayabag naman tingali ko.
May pagigsultihan ka man kaha na ako dong. Oh. Magsusi lang ko yaya kung kinsa sa mga laki ni Lia ang mitambong sa bunya siyang anak. Kung sino mga laki ba dong, uy? Gawas sa laki nga mo'y amahan sa iyang anak. Karong bag-o pa lang yun. Nagkarelasyon na sab silang duha ni Philip. Ug ayaw na lang pakiglalis na ako yaya. Kay ako mismo lang gihapon ang nakakita. Kay ako gihapon mismo ang nakasakop ni Lia uban sa traidor kong amigo. Kinsa sa duha niya kalaki ang mitambong sa bunyag. Wa man taon dong, uy. Kami raman. Ako, si Minggoy, si Judy, o katong amigo ni Judy nga, ingalan og Ken. Kami raman, wa may lain. Sigurado ka yaya? Oo dong, uy. Sigurado gyud kaayo ko dong. Kining dong Ramil. Kung tinuod man gyud nga may laki man si Dailea, pasayloon na lang gud siya dong. Pag-uli na lang gud mo. Dili ng anak ka sayo niya. Nakasulti ka lang ni anak ka, dili man ikaw ang hintungdan. Kung ikaw pa lang ang niya sa akong dapit, bation mo sa pang akong gibati. Pero buwisit na akong kasing-kasing niya. Kaya bisag nakasahan ako si Lea. Siya lang gihapon ang akong gimahan. Buwisit ni kasing-kasingan. May puruhan. Balitaan ako sa Dailea. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan.